Maayong adlaw sa tanan, ilabi na sa tanan to nga mga viewers, no. Una sa tanan, kini nga video amo ning himuon tungod kay may kalambigitan kini sa trending video nga nahitabo sa sulod sa simbahan diha sa syudad sa Bayugan City, Agusan del Sur. Among ipaabot o ipahibalo nga ang paghimo sa maong nga content una sa tanan amo lamang katong kabubuton o walay labot ang denominasyon sa Seventh Adventist Church kay kato mga igsoon amo gitong desisyon. Busa sa tanan nga mga nasakit o nasakitan kami nga mga individual, no, uban sa pagpaubos sa among kaugalingon kinasing-kasing nga nagapangayo mi og kapasayloan sa among nahimo nga mga emosyon o tungod sa dili maihap nga daghang mga diskusyon o bullying diya sa social media. Wala mabantayan nga kami nakalapas sa amo nga limitasyon, no? Kita tanan nga naamang kita mga limitasyon pero tungod sa emosyon, tungod sa mga sitwasyon, tungod sa panghitabo, mahimo na to ang paglapas. Muna nga amo kaning ipaabot nga video, no, alang niini gitawag nga public apology. Og amo lang sa ipaabot sa tanan nga nasakit, naguol og sa mga nadamay nga walay labot, ilabi na sa among nga simbahan ipasukupan, no. Sorry yun sa tanan, ilabi na sa mga kaparian o sa mga membro sa simbahang Romanong Katoliko, no, sa tibok Pilipinas. Nangayagid mi og kanang pasensya sa inyo, no, tungod sa maong panghitabo. Og sa pakausap pa, no, alang sa mga SDA defenders, no, Catholic Faith Defenders og uban, naginaot kami nga kining panghitabo dili na ni siya masubli dito sa unahan. Og hinaot nga mawala na ang mga dili pagsinabtanay sa usag-usa aron nga atong maangkon ang kahusay, kalinaw ug ang gugma mo patigbabaw. Og nahinaot kami nga kini nga panghitabo aduna kitay nakatunan nga mga leksyon, idea, ilabi na ang pagpaubos o pagpasaylo nga maoy angay gyud natong batunan. Sa tanan nga Catholic community diri sa Dakbayan sa Bayugan, sa tanan nga parishioner sa San Lorenzo Ruiz ug sa Knight of Columbus, kami nangayo kaninyo og kapasiloan diin kami nakahimo og video diya sa sulod sa simbahan sa San Lorenzo Ruiz nga diin nakapasubo sa inyo nga kasing-kasing. Naami karon naghimo og usa ka video nga diin public apology kami tungod sa among nabuhat nga kalapasan. Hinaot nga kami mahatagan ninyo og kapasiluan. Og hinaot nga naghinaot mi nga mawala na ang mga asaran o bullying nga kanunay nato makita sa social media aron sa paghagit sa kapasidad sa kadaghanan.